ana nang mata na. Nang mata na akong mga lalang. Lalay, lay. Lay ayaw, lay. Ayaw, like di. Nang mata na akong mga lalay. Na lay ayaw, lay. Oh, bago pa'y pagmata. Hoy, ako sad guys. Oh, na si Langga wala mo ni Langga guys. Oh, na bago pa nagmata lalang. Oh, lalay. Puting katawang lalay guys. Na ang usa ka lalay narang lalay. Oh, ana, tupong tuhod lalay bago pa pagmata. Oh, muna bago pa pagmata. Oh. Muna. Kara ka sa relax. Mas lalay. Bago pa pagmata. Pagmata akong lalay. Lay, ayaw, lay. Lay, ayaw lagi, lay. Ayaw. Muna. Muna. Nang usa ka lalay, kay nagpainit. Nagpainit si Hello. halo ko no, lalay.